Mga igsoon, pagsaka ni Jesus ngadto sa langit, doon na siya'y gibilin dinhi sa yuta. Niya, ang una niyang gibilin nga usahay pirmi natong malimtan o gamit mao ang gahom. Nagbilin siya og gahom. Nga matod pa ni San Pablo diha sa atong ikaduhang pagbasa, kining gahuma nga gihatag sa Dios kanato maora sadtong gahuma ang gigamit sa Ginoo pagbanhaw ni Hesus og pagpasaka niya sa langit. Nalipay mo nga gibinlan ta gahom? Nalipay. Mura lagi mo guwara. Nituo mo nga natay gahom? Gibutang niya diri sa ato ebanghelyo ay kini ang timaan sa mga motuo. Tanawa ha? Unsa may timaan sa mga motuo. Aduna sila'y gahom nga mabatunan. Sa akong ngalan, maghingilin silag mga yawa, magsulti silag lain-laing mga sinultihan, kung makakupot silag mga halas, di sila maunsa, kung makainom silag hilo, di sila maunsa. Unya, itapio nila ilang kamot sa masakiton, o mga ayo sila. Kanang tupad nimo, unsa man na, masakiton, dili. Nagtap-tap man, sa ato pa, masakiton. Gitapin is imong kamot. Ayaw pa diroy kay social distancing. Mao naman ay atong gituhuan karon. Kana naman atong gituhuan. Pero nalimot na tangnaa daytay gahom nga makaayo og mga masakiton. Pero wa nato gamita. Ato lang gipatayan. Murabag ka na bang tao bang giregaluhan og Mercedes-Benz sa nagmahal niya. Nya kay di man siya mo drive anang Mercedes-Benz, iya ra jud ang gibutang diha sa daplin sa daan. Hangtod na lang niabot og 20 ka tuig na ari gina diha. Muandar pa kana. Aw tingali kay ligon mang Mercedes-Benz pero bati na kaignaong kay nauwanan, natay-an ana diha ang tanang mga buling kay wa ra gid niya gamita pero pagkaninduta di unta adto. No? Mao na ang atong gahom sa pagpapahawag yawa, sa pagsulti og mga pinulungan nga makadani sa mga tao ug ang pag-ayo og mga masakiton wa nato gamita. Mao nang nangasakit ng takaron kay imbis unta to papahawaon ang yawa ato na mahinong giamigo og maayo ang yawa. Imbis unta to manulti tag pinulungan para mosangyaw sa pulong sa Ginoo, linibakay naman hinuon ang nahitabo. Bisan diya sa atong social media, fake news man ang nahitabo. Ako bitaw hilig kay kuan ang salida nga Rambo, ana bang Sylvester Stallone ba? Anya ana sa YouTube inigtan-aw nako sa kanang title Rambo 3 The Last Blood. Inig-open ako, di mao. Napay ibutang diha sa YouTube nga kana ganing mga jitli nga salida ganahan sa kay kuana mga jakitsan ana. Ang ibutang diha English, full English version. Inig-open ako, di ko kasabot sa istoryahan. Pero ang gibutang, English. Kana bang fake news. Nga naman, tungod kay wa natamotuo sa giingon ni Kristo ang kamatuoran, maoy muhatod nimo sa kaluwasan. Nya, kamo, saman, gigamit ninyong gahom nga gibilin sa Ginoo. Pangutan ako nung na imong tupad. Ina nakapapahawa, nakagiyawa. Ina, kana ba imong tupad ba? Ina nakapapahawa, nakagiyawa. Kay gahom, gauna-guna sa gahom nga gihatag sa Ginoo sa mga mutuo niya. Nya kining mutuo niya, kana man ang magpabunyag. Nituo man ta, kana man ang magsigig ingon, nagatuo ako sa Dios Amahan. Mao man na sila. So doon na tayong kitang tanan, doon na natay gahom sa pagpapahawag yawa. Sige, usbag pangutana imong tupad. Ing nakapapahawa, nakagiyawa. Nya ang imong gipangutana, ang imong asawa. Mingon ang imong asawa, dapugon tanong kang yawa ka. Oy, lahi mga atong gipapahawa nga yawa. Ang atong gipapahawa ang mga giyawaan. Kanang mga giyawaan, mao na sila ang mga biktima sa yawa.
Dili na sila mo'y atong papahawaon. Ang yawa nga nagbiktima nila, mo'y atong papahawaon. Kung ang imong bana nangabit, unsa man na, yawa o giyawaan? Nya kisa may imong papahawaon? Ang yawa. Nya kanang imong bana, unsa man na nimo? Gakson. Ana. Nya katong iyang kabit, unsa man to, giyawaan o yawa? Yawa. Giyawaan gyapon to. Nya unsa man nimo? Imong papahawaon o imong gakson? Gakson gyapon, higugmaon gyapon. Ana. Kanang imong anak nga na-addict sa computer, unsa man na, yawa o giyawaan? Ha? Kusga? Giyawaan. Onya, tapulan ra ba kay na o gutomon, pakanon o kasabaan? Pakanan ang giyawaan. Oh, haron mawa nang yawa diha. Kanang ingnon nga imo pagdag bata dinhi niya, magdagyog bata, unsa man na, giyawaan o yawa? Giyawaan sad na. So ato na lang na silang higugmaon. Mga yawanon. Kay kanagong yawa mga igsoon, ang kanang yawa espiritu na siya, di man na makita. Unsa may yang buhaton, musod ra na siya sa tao nga huyang. Nya iya day kang tudluan sa iyang mga batasan. Nya unsa may mga batasan sa yawa? Ang una gyud ang pagsupak sa kasuguan. Mao ginay una, mao bitaw the disobedience. Mao gina siya hinungdan sa sala. Tudluan kita pagsupak. Tanawa ra gud si Adan ug si Iba dito sa paraiso. Unsa may gitudlo si Hawa dito? Supak. Ingon mukaon mo aning kahoy sa ay di oy ingon ang Ginoo di mi pakanon anang bungahan sa oh tuod ay kas Ginoong mamatay mo ay tuoy kan ani akaon sa dayon supak ba kinahanglan ba gyud ang kasal sa babae o sa lalaki una pa magdog kinahanglan dili kusga Kinahanglan. o tanawa, di ba ang yawa? Ingnon dayon ng mga babae o laki nga nag-uyab. Uy, sige na, uy. You love each other good. Unsa man day proof nga you love each other. Kana mag yung sex. Mao dayon na. Mao nang daghang kay ron nga siging kugos og bata way mga kasal. Ambot karon inig pabunyag ani karong sunod aning karong adlaw pila ka kabuk kinasal. Wap adyo ko ka 100%. Bisa na lang ganig 70%. Wap ako kasuway nga gabunyag ko karon mapanahon na nga gabunyag ko nga 70% kinasal ang mamag papa. Kasagaran gyud 70% way kasal. Oh, na siya. Kanang imong silingan nga magsigig libak nimo unsa man na siya? Yawa o giyawaan? Nya unsa man na nimo? Imo sang libakon. Ayaw, papahawaa ang yawa. Unsa may gamiton sa pagpapahawa sa yawa? Ang maayong balita. Unsa may maayong balita? Una, nga ang langit abli na. Dili na tanan maimpirno. Ang langit abli na. Nya kay abli naman ang langit, pwede na tang manulod og langit. Pwede na tang mulikay sa impyerno. Kay ang langit abli na. So ingnalan ng imong bata kanabang tapulan kay nimong anak ba? Ingnalang dong musaka kag langit o adto kas impyerno. So langit kumaoy. Isa unya kanang imong pagsigi diag duwa sa computer unya di nakahapit mo tabang sa lihokon makapalangit na nimo. Ana ba? Kay kanigong daan padong sa impyerno dugay na nang abli. Pagsugod pa lang og ka sala ni Adan og ni Iba, abli na nang daan sa impyerno. Pero si Jesus sa iyang pagsakas langit, mao patoy iyang pagsumpay pagbalik sa daan padong sa langit. Nanaog siya dire og nisakag balik aron masumpay pagbalik ang daan sa impyerno. Daan sa impyerno, daan sa langit. Karon abli na. Mao na inig kamatay nato. Hukman dayon ta, impyerno ba o langit? Nya unsa may makapalangit? Unsay makapalangit?
ang pagtuman sa mga sugo sa Ginoo. Mao ginay una. Mao na ingos Kristo diri sa unang pagbasa o sa ikaduhang pagbasa, ang mensahe, panglakaw kamo sa tibuok kalibutan ug isangyaw ang maayong balita. Abli na ang langit. Nanay dan padong sa langit. O sige, lingian na imong tupad. Ano tupad niyo ba? Ya, kablita jud gamay. Kablita ba? Nya ing na din siya manakan atas langit na. Ing na. Ina na manakan atas langit. Nya maingon na siya nimo una lang didto. Pasabot ana yawan on pa na siya. Yawan on. Igabot dito sa inyong balay karon, kablita sila. Oh, kablita ba? Labi na ng bana nimo sige giinom. Inadong nakan atas langit na. Siya kalami biya nimong puspusan ning botilya yan. Ang kawa na giyawaan gidi ay. Nakaron kay bawo nakagkinsay imong misyon sa pagpapahawa. Nakaron unsa may atong gamiton sa pagpapahawa og yawa? Gamiton nato sa pag-ayos sa mga masakiton og pagsulti og lain-laing pinulungan. Unsa man ang una gyung gamiton kani gyung gitudlo ni Kristo nga self-denial. Ang imong kaugalingon kalimti gyud usa. Una pa ka makapapahawag yawa, makasulti sa sinultihan sa Ginoo ug makaayo og masakiton. Naa gani kas paghigugma sa imong lawas kaning imo rong kinabuhi dinhi nya hadlok jud kay kag masakit, di ka kaayog masakiton. Di sa kakapapahawag yawa, di sa ka makasulti og maayong balita. Selfish people are destroyers, not builders. Nang tutok mo muna ko. Muna, ang unang gamiton is self-denial. Muna ningon si Kristo, kung gusto mong mahimong akong tinunan, kalimtig yun ang inyong kaugalingon. Muna unang requirements para mulihok ang gahom nga gibilin sa Ginoo nato. Ikaduha, simple rasad kayo. Ingos Kristo, take up your cross. Kanang taong kusog kayong muantos, sama nila ni San Vicente Ferrer, Pedro Calungsod, Lorenzo Ruiz, San Roque, o guban pa, kanang kusog kayong muantos, gamhanan kay na. Oh, kamo, nagantos mo ng inyong tap-tap. O nagantos na mo, ana, gamhanan kay mo, makapawagtang mo COVID. No. Pero inyong naong pulos gi COVID. Anto sala na, wa na tong imong lipstick, wa na tong imong makeup, matabunan man ana. Anto sa lang, bati na kay kagnaong, tanawon, ana, anto sa lang, kay makaayo kag COVID. Nya makapawagtang sada siya sa yawa. Nga naman, labi na gid ang yawa sa kanabang kusmod-kusmod sa simod ba? Na may ubab. Paano da yun? Di naman maklaro imong simod. Wow na nawa na ang yawa, no? Kanang inyong mga simod, muraginag, mga bara mudot sa simento. Labi na gyud og naglagot na kagyud kayo. O nyarong naatlan nga natupad nimo. Nya ana kayo. Posible magwa ka kaila kay nag-ana man ang imong kontra di wala kay problema. Nawa ang yawa di nimo, pero glingi nimo makaila ka kay wa magtap-tap, tamudhoy din simod. Ana antos kana bitang bana o asawa nga gipul-a na sa iyang kapikas nya nadani na ngadto sa silingan. Unsa may iyang teknik aron lang gyud mawa ang yawa nga naa niya? Antos og tutok anang wa na nimo ganahi. Antos og gakos anang tao nga luod na kaignaong. Antos. Ang pare isad wa na ganahi kay gamay na kay kolekta. Antos. Mudaghan ra na. Antos lang. Mudaghan ra lagi na. Antos, importante kay nang antos, ha? Antos gyud. Unya dayon ang katapusan nga requirement para mulihok ang gahom, matud pa ni Kristo, follow me. Sunda ko. Unsa man ang atong sundo ni Kristo?
ang iyang pagkamaalagaron. Ingon siya, I came to serve, not to be served. Ana, alagad. Sige, last na lang lingi sa inyong tupad. Ingna siya. Ano yung tupad ba? Ingna, pwede ra gyud ko nimong himuong sulugoon. Sige, ingna. Andam ko mo alagad nimo, himo akong sulugoon. Ana. Sige, ingna. Kamong mga ginikanan, ingna inyo mga anak. Himo akong sulugoon, di ba? Ang yawa ana sa kahadlok, mo smile na, ala, yabag sa mama, magpasugo ko no. Ana. Mura bag ma-relax sila ba? Pero inigabot ni Musbalay, luos lang ingon, unsa man mo dinhi? Sige lang mog lingkod diha, sige lang mog duwa diha. Unsa man akong gisugo ninyo? Unsa man ningo man ni matuman? Mura gyud mog pare. Nindog na tayo.